Sugod karong adlaw, full alert status na ang Cebu City Police Office hangtod na sa pagtapos sa adlaw sa piniliay. Lakip sa gipangandaman karon sa kapulisan ang pagtimaan sa Semana Santa pipila ka adlaw gikan karon. Ani ang report. Kanselado na ang mga leave of absence sa usa ka libo ka mga pulis sa Cebu City Police Office dungan sa pagpaubos sa dakbayan sa full alert status sugod karong adlaw. Gipasabot ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy Director for Operations sa CCPO, nga gidid-ana ang kapulisan nga makabiyahi og layo tungod kay bisan unsang orasa ipakatap sila kun gikinahanglan. Kabahin na usab kini sa pagpangandam sa kapulisan sa piniliay karong Mayo. Ato na nang full alert just para pag-control nato sa atuang mga personnel nga dili mo layo, no leaves, no passes. Lakip sa gipangandaman sa kapulisan sa dakbayan ang Semana Santa nga gipaabot na nga dagsaan sa mga matuhuon human sa duha ka tuig nga gipadaplin kini tungod sa pandemya. Nagsugod na usab ang pagpakigtigom sa kapulisan sa kadagkuan sa simbahan aron mahapsay ang pagpahigayon unya sa mga relihiyosong kalihukan atol sa Semana Santa. Sa tanang mga sites no nga previous nga tong dunay mga overnight nga mga area. So doon na sa tayo mga personnel nga deploy. Samtang gipahibaw usab ni Parilla nga stand-alone na karon ang estado sa Cebu City Police Office. Nagpasabot kini nga wala nay pulis nga gikan sa ubang mga unit ang i-augment aron moabag sa kapulisan sa dakbayan. Hinuon dili sila mopadala og mga sakop sa ubang mga dapit sama sa isla sa Bantayan aron motabang sa pagpabilin sa kahapsay ug kalinaw atol sa Semana Santa. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.